Igsuon kung na-feel nimo nga murag na distansya ka sa Ginoo, na layo ka sa iyang presensya, ayaw pagpabilin diha. Nahinumduman nimo ang prodigal son nga nalayo sa iyang amahan. Tanawa ang senaryo og panamini ang iyang kahimtang. Samtang dito pa sa siyang amahan, malipayon kay siya og buhong kayo sa mga butang. Apan samtang nalayo siya sa iyang amahan, naganto siya, nakasinati siya, og walay lami nga klasis kinabuhi. Nahimong miserable ang iyang kinabuhi. Ingon usab niya nang may tabo sa tawo nga nagpalayo sa Ginoo, mahimo gyud nga miserable ang atong kinabuhi. Kay ngano man, matud pa sa John 15 verse 5, siya ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga. Kung magpabilin tadya niya, makapamunga ta og daghan, apan kung magpalayo tadya niya, wala gyud tay mahimo. Matud pa niya, kung wala siya, wa gyud tay mahimo sa kinabuhi. Bisan unsaon pa natog paningkamot, basta nagpalayo ta sa Ginoo, wa gyoy lami ang kinabuhi nga layo sa Ginoo. Salamat o God bless.